Usa sa mga nindot nga pagtulunan nga gihatag karon sa atong ebanghelyo ug sa pagbasa nga kining sala mao ni siya ang atong babag nga makapahimos ta sa gahom sa Ginoo. Mao nang magantos gyud ta sa atong mga sakit ug kasakit basta naa tay sala. Lingi ay imong tupad ing naunsa man roy imong sa niya, moingon gani siya mao ni ing na murag magantos gyud ka nya. Dili rasad kitay magantos tungod sa atong sala, ang atong isig katao magantos pod, kay ang bunga sa sala makahilo, makahilo sa kinabuhi. Mao nang maguba ang relasyon, magkabungkagay na hangtod manag-away og mao na na nga maparalyzed na ta, din ataganahan mo tagad, din ataganahan mo kuyog, tungod kay naa naman ang sala. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga kahoy nga nagtubo daplin sa suba, katong tubig nga gikan sa templo, magsigig pamunga. Unya ang ila kunong mga bunga lami nga kanon, unya ang ila pagyong dahon tambal sa sakit. Ngano man? Kay didto man ang ilang gamot nakakonektar sa tubig nga makaayo, sa tubig sa kinabuhi. Nya kinsa man ning fountain of water or living water? Mao ni si Jesus. Mao na nga si Jesus diri sa atong ebanghelyo, nakaadto siya atong tubig nga inig kakutaw, maayo ang mga masakiton nga makaabot didto. Iyang gipakita nga di na kakinahanglan mo adto sa tubig, ako na ang tuburan sa kaayuhan. Pero doon na siya gi-warning sa kaning masakiton. Pagkita nilag usab, ingon dayo si Jesus diri, "Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unsa may ngilad nga nahitabo sa masakiton before siya nakikita or naka-encounter ni Jesus? 38 ka tuig siya nga dili makalakaw. Karon na may mga tao nga 50 na gani ka tuig wa magtinagdanay, dumot to the max. Di nakalakaw, di nakakalakaw padung sa imong gidumtan. Di ba? Gay kaduhang lingi sa imong tupad ing na wa karoy gidumtan. Ana. Nasay uban dili makapangalawat, ngano man ga puyo-puyo man, ga kabit-kabit man, ga same sex man. Nganong gituyuan man gid na nimo? Aron lang gyud ka dili makakalawat. Nya musimba ra ba usahay? Naman gid ini magpabunyag, kugos pas bata, nindot pa kay dekorasyon ang bata, gasto pagdako kay tanan. Pero inig pangutana na to, unsa man mo? Kana magpa-espesyal na ko dinhi usahay bunyag, nindot kay mga naong oy, ana, mga batanon kayo. Inig pangutana nako, kinasal mo? "Ah, wala pa, Father." Ah, kalma ra mo sulti nako. Unya kani inyong bata, inyo ning pabunyagan. Nya kamong nagkugo sa bata og nagatiman sa bata, way mga kasal, unsa may mutakod ngadto sa inyong anak, ang living water o ang poisonous water? Ang poisonous. Kay ang sala kusog kay na manakod. Kusog kayo ng muhatag og ngilad nga hitabo. Kini bitaw rong gubat sa kalibutan, sala man eh. Bunga man ni sa sala. Kini rong atong mga linog, kining atong mga kamatay, kini mga sakit, bunga man ni sa sala god. Kana ingon sila, nausab na kuno ang atong ozone layer kay nadug na, nadug nadugta na, nahilis na, mao na na global warming, mao na ang ato rong mga uwan porti ng kusuga, ang ato mga bagyo di na normal, porti ng kusuga. Hastang mga sakyanan ilagpot na ngadto sa ibabaw sa mga building. Ngano man na nga wa man nas una Tungod na sa atong sala. Grabe kay ron ang sala. Nga hasta ang nia sa simbahan, di na kahibaw nga sala na di ini. Mao na ingos Kristo, ayaw na pagpakasala. Ngano man, maputol ang atong connection sa Ginoo. Ang sala muputol sa atong connection. Ang sala ni Adan og ni Eva didto sa paraiso, misirado sa paraiso ug nawagtang sila sa maong kalipay nga ilang gipahimuslan. Mao nang nanaog si Kristo, ato nirong gihandom ang iyang pagluwas nato, nanaog siya to reconnect, iyang sumpayon pagbalik. Apan di siya mamugos. Ang kahoy dili pugson sa suba nga tagaan ti kag tubig. Ang kahoy gyud maoy mo hatag sa iyang gamot og mosuyop sa tubig. Kita gyud maoy mosuyop sa tubig. Kita gyud mangayo sa grasyas Ginoo nga mao ang sakramento. Sakramentos kumpisal, ug wa kay kasal, sakramentos kasal, ug wa kay bunyag, sakramentos bunyag. Kining Eukaristiya. Ana ba? Nilingi ako no imong tupad. Ina, ang imo bang bunga makahilo o makaayo? Ana? Ina, unsa man na, makahilo o makaayo? Unsaon man sa ginikanan pag-ingon sa ilang anak ayaw mo pangabit or ayaw mo pag premarital sex, kung siya mismo og sila mismo nagsigig buhat anang pagpangabit. Di ba? Parehar sa nas amahan, dili katudlo sa iyang anak nga ayaw pagbisyo kung siya bisyoso kaayo. Kay ang iyang mga pulong igingon niya ayaw pagbisyo, makahilo na na. Ngano makahilo man, muingon mo to iyang anak, ikaw gani. Sulti-sulti da, mura sag unsa da. Ana. Unsaon man pag-ingon sa mga ginikanan nga ayaw mo pamalikas, ayaw mo panglibak, kung ang anak nagsigig katan-aw nga siging pamalikas, siging panglibak ang iyang ginikanan, ang imong pagbadlong sa imong anak, ang imong pagtudlo niya kunuhay sa Dios non nga mga pulong, mahimong makahilo. Musumbalik man. Lisod kayo. Pare sa pari, muingon ko ninyo, ayaw mo pangwarta, palit mong slat, unya ako rang gipalit og sakyanan nga nindot, ako rang gigastos akong mga kabit ang kwarta, nya ang simbahan gakaga lang naong, wa ginahimong project, muingon gyud mo, makahilo na nang akong sulti. Nindot ba yaon ta na? Pamalit mog slat, magtinabangay ta, ihatag inyong kwarta dinhi. Pero kamo nga naka-observe sa akong binuhatan nga yawan-on kayo, buingon gyud mo, ayaw na. Ayaw na. Hingwarta kay ng paria. Pero makakita saan mo nga gigamit gyud nato, daghan ang mga nahitabo nga mga nindot sa atong parokya, moingon gyud mo, sige, suporta kay klaro kay na. Hilingi ay mong tupad, ina, ganahan kang mo palit og slat. Naganahan pa ka? Oo, ambot lang, tanawa lang ninyo sa dang akong buhat, unsa man nakaayo o nakahilo sa katawhan. O, nakaayo, o di, suyop sa tang. Kanapay nindot, karong gani mga tao, siging suyop anang drugas. O tanawa, unsa ilang gisuyop, makaayo o makahilo? Kahilo eh. Ah, mga tarong ra ba kay na mo tabi? Ah, mga anhi man kay na nato usahay. Dahil padero, wala jud ko'y bugas padero. Lisod kay kan ako. Ako din tutukan ang mata nako. Pila man ginasuyop nimo. Madugay hinuon baka na magtan-aw bitaw ta ning taong may kay mo tabi. May kay mo tabi ba? Unya nahibaw tas iyang binuhatan, makahilo na ang iyang pulong. Ah, mangingilad. Pagkaaron ingnon. Mao bitaw si Jesus giingnan niya ang mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Kay may man kay sila motabi, may kay sila mohimog binuhatan. Ang ilang gibuhat, magfasting kada semana, muhatag yod og sana tithing. Unya memorizon pag gina nilang Bible katong Torah. Kanang pagtulunan ni Moises, ang balaod ni Moises, memorizon gina nila. Porti nila nindota, magsulob pa silang mga sutana, nga nindot kaayo, parehas ni rong niya sa inyong atubangan. Pero matod pa ni Jesus, wa nila puy-i ang ilang gisulti. Kana bitang magsige tag simba, nakilhan tas mga tao nga siging simba, ako siging misa, niya ang akong binuhatan yawanon, makahilo ta. Oo, makahilo, gitawag nag skandal. Ngano man, kadtong wa mo simba, din aman to mo simba. Labi nagwa to sila mga bit, ang ila inom ra, nya ikaw nga sigig simba, niinom pa, mga bit pa, pero sige kag tunol anang naang hostiyas ngadto sa pakalawat. Maingon tong uban, ay lag simba bay. Sa ganun, ah, kana ganyo, liminister man gani na, arang-arang pa ta, inom ray ato kana iya, inom, sugal pa, kapit pa. Oh, di ba? Sige kag simba, sige kag simba dire. Unya, ga live-in, live-in ra ka. Maingon na sila. Ah, sa may kapuslanan simba, kita live-in siya, live-in, sige simba, parehara we. Ana apil pa hinuon nimo kaigo ang simbahan sa kanang pare sa wa say siguro naasa na. Wa na, patay na tanan, makahilo na ta. Gitawag nag bad influence. Mo na ingos Kristo, ayaw na gyud pagpakasala. Mao bitaw diri sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Siguruhon gid nato nga kita aware nga ang Dios uban kanato. Way makaikyas nato sa matas Ginoo. Makaikyas ta sa mata sa tao, pero di ta makaikyas sa matas Ginoo. Uban siya kanato. Siya ang atong dalangpanan. Pero di sad ta modangop niya, dili siya mamugos. Nya unsaon man nato pagdangop sa Ginoo, biya sa sala. Ampo kanunay og be a channel of graces, not the channel of sins. Ana gyud. Maura gyud na atong buhaton kay ang Ginoo musilot gyud nato pinaagi rasad sa atong binuhatan. Ang silot, makahilo ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Ang reward, mahimo tang mabungahon og masimong source of life and healing to others. Kana bitang daghan dinhing moanhi gahapon diha na say ni Dool. Pasalamat, luha-luha gyung mata, Father. Usami sa imong natukuran og balay. Salamat gyud kay Father. Sud sa 30 ka tuig na namong antos sa among Pinoy-anan, karon pa gyud mi nakahigda og tarong. Suhay ko ninyo, kana bitang makahigda na ka nga, wa na kay kabalaka nga, matuan pa ka inig-uwan, largo imong tug, kay sa una pa no, inig-uwan, magpunsisok lang mi, usay magbarog na lang mi, pili atong lugar nga way wa kayo'y uwan, way to, nya managpayong mi didto sud sa among balay. Karon pa dir, maayo na gyud. Nako, congratulations. Guba niya na ninyo. Ana, nya nganong nakabalay man sila, nganong nakahigda naman sila tinarong, tungod ninyo nga mipalit og slot sa sitiyo. Tungod nato nga nagtinabangay sa pagpaambit sa atong grasya. Nyag magsige mog palit aning atong slot sama ning SBF dag para sa atong kumbinto. Unsay tan-aw niyo sa atong kumbinto, makahilo o makalipay? Oh, palit mo mayog slot kay daghan pa kayo. Di lang sa koron mo report pero o pa ko'y update. Makalipay man ka. Lipay gyud. Ana nya napatay DCHS, oh, kanang atong para sa pista o para sa atong Holy Week. Ah, karon na ba ni envision ta na ini propose nato, Pader, nindoto nato inyong sugat. Ah, usa na sa atong nindoton, nindoton sa nato ang atong way of the cross, nindoton sa nato ang atong kaning vigil, ang atong prosesyon. Daghan kay ta gipanghimo karon nga nindoto nato. Ah, ang sugat karon, dako-dako gina atong budget. Ambot, wa man sa ko magsigig monitor anang ilang practice, nindoton ko no nako, bantay bitaw. Pero ang akong gi-warning nila, ni gasto tagdako dili aron pagpasikat, nindoto nato ning atong mga Holy Week, Lenten nga mga gimbuhaton ug ang ato sa kunong pista karon, ang atong pista karon, first time tingali ni nga nindot kaayo ang mga activities. Ambot lang, munindot magyud ka ni nako, dili lang unta ni para lang malingaw ta, kung dili ato gyung ipakaylap nga mao ni resulta basta maghigugmaay ta, mao ni resulta basta minus ang atong sala, daghan ang grasyas Ginoo, munindot gyud ang kinabuhi, dili ngilad ang kinabuhi. Nay katapusang lingi, ingna kada simana na ta mamalit og slot, ingna, oh, ana ha, pila ra man ang 500, pila ra man ang 200, kadali ra na paliton bitaw. Haron kada simana sa ta nakapaambit sa atong makabuhi nga bunga. Di na gani kamo palit, wa na makahilo na ng imong kwarta. Manindog ta mga mabungahon.